Karong adlaw, lain na usab ng mga tindahan ang akong pagapadlakan. Haning among lugar. Kinahanglan way mo supak sa among balaod. Tungod kay kami ang maghari sa amo ang tribo. Kinahanglan nga way mo babag bisag sikinsa pa. Kay kami ang balaod. Kami ang gobyerno sa among lugar. Bida, langay-langayana sa niya akong mga ginsakpan. Ugasa na kaharon. Di na po sila magsayo-sayo ta. Kay sa usa ka barangay, pwede naghana nagsupak nga wa maghatag og saktong buhis. Wow! Mao nga, kinahanglan nga, humangso sa barangay, muta po na sa mislaing barangay. Kay kini nga among tribo, mo'y maghari aning among lugar. O kami ang balaod. Ang kanang ubang mga gobyerno, igor na nating assist. Igor na sila nating support sa unsay amo ipamalakad aning amo ang lugar. Ha? Mayaan na ni mo to, ana. Ay na karon. Pidang langay-langay na. Gina na ko nga di mo lapas sa kauras na akong pagpaabot ninyo. Init-init na lang. Bakal! Dato! Sige ka na malagyaw-yaw. Ay, paglima ka nga ngita man ka na mo. Kini ato ang pagkadato bakal mo puti gahian. Agay! Ayos di takimo na si... Pinakuputi naging gahian, ba? Di pinasa na sa awas. Parang natin Yalan na dato dayaw. Dahil yan na day. Bakal. Kung sa may mo suguron mga dato bakal. Naate tindahan nga atong siripon. Ato na siyang padlakan. Boy palpak nga tindahan. Boy palpak? Nagsupak. Tulo na kabisis akong gitigaan dito. Receive order. Wagin mo receive sa... Wamo pirma. Dahil nas boy palpak. Ay kina mo. Gikuna. Ikaw rin magigo. Kay mutuman manggid mo. Kabasta imuhang ako. Magpabiling ko karon. Ing na siya nga padlakan na yan tindahan. Halamatang siya buhay sa to. Sige. Si boy palpak rin ito subject ron. Kamoy mo imo adto ko na. Ug dili kini mo supak kini siya. Baliko na ako na mukuyog na ko ninyo. Sige. Inna nga wa siya mukhatag og sa buhay. Ganun wa nag-receive. Ang ako ang gihatag niya nga order, receive order. Sige. Nya daw. Mato na mi. Kasayo na na. Ay na. Bala na dato. Muhatag siya og buhis. Kag di siya muhatag, ako'y matur dito. Padlakan na yung tinahan. Dali. Sige. Langay-langayon na ninyo. Sila ako una kay sinali yung masukol. Mamatay ko. May nang ang una na mga sako po. Unang ako tuon. Isog bilis palpak. Bahala na ako mga tao. Importante nga. Safety ko. Wala man ka na-displayin ni boy ng tindahan. Uy, napay mangyawa, tag nakikita kada adlaw. Ako sa display eh. Asa na? Ay. Ditong dito, barangay di ay. Magpa-assess ko na siya ang tanong. Ano ka di ay? Sakto, ingon man dito siya nga. Papadlakan ni boy baka ni among tindahan. Kaya nga na papadlakan man entaw. Nga. Dito ko barangay. Wala. Sa pangnikap. Wa masikapit to. Ang iyarang tanod, kato si dato bakal, ipadadaan tag-order dire. Ni ana nga, iya ko nun ipapadlakan kung wa tay ikahatag niya nga kanang buwis, di ba sa gobyerno tata mo hatag og buwis? Mo gani nga mahadlok kay kaato di ay. Ay syempre, mo na nangita ko og tanod. Nanawa mong tanod para naatay back up pa mo ning wa ko mo display ani atong tindahan kay pasinyag padlakan. Nya inani ig-ari ni dato bakal. Unsa man yang padlakan? Wa man tay tinda. Ay utok wa. Wise di ay nimo my love. Sama day kung wise na siya. Mas wise ko. Mas may mo ni ayo pero para good. Ano iham sa kuno padlakan kuno be? Ha? Ngano say isog dire? Say isog dire? Kana si dato bakal mo onay lumad nga tig padlak niya atong mga tindahan. Mao ni ang kamboy palpak ang tindahan. Kami ang gisugo ni Dato Bakal. Kamoy gisogo. Pagpangayo og buhis pero wa gid mo hinahimo. Ngano harema mo mangayon ako? Di mo gobyerno. Mao gyud. Ha? Pero gisugo mi sa gobyerno ni Dato Bakal. Dato Bakal mo ay nagsugo na mo nga ayoan mo buhis dire. Pero og dili mo muhatag, mubalik na ni nang mubalik dire. Mubalik mi dito si Dato Bakal. Amo na dire. Di mo kadaog buwis na ko. Ato pa. Kita mo wa ko'y tinda. Sige. Basta kay kami, ligo kami. Isugo niya. Sige. Siya mo niya. Kamoy mo atubang niya. Ha? Kamoy mo istorya. Sige. Kuya mo dito dato bakal. Hadlok nang Kasi agud ang lumad gud. Oo, makaano di lagi na okay na na. Ay hadlok ana. Kumasabay ka ba? So himo man ko gipakuya. Wala ko nga kay. Tukog si ika na si dato bakal. Wara ba diri si kapitan? Ako may assist nimo dire. Unsa man, kumusta man imong pagnegosyo?
ning ari ang iyang mga tao. Nya, maayo na ko buhis. Nya, gobyerno rin na siya gimuhatag pa. Ayaw kadlo ka na. Kay kana si Dato Bakal. Ako gib tudluan ko man pakyap. Usa ka sipit na wala. Sagit-sagit lagi na. Sakto gib. Isog ra ba to si Dato Bakal? Asot. Igo to skit-kit na ko. Impas to, Dato Bakal. Pakpakol mo ba? Ay, kadlo. Na ako. Di ang may kadlukan ng Dato Bakal. Bastang mo rin din. Kalo balik. Karong tiyon-tiyon. Mabalik na to ang akong mga tao nga tribo na ko nga maoy akong gisugo nga to. Bahin sa pagkulikta sa buhis ni Boy Palpak. Ikatulong order na ako nagibuhat. Pagkaroon gani di siya muhatag. Aw, ako na mo dito. Dato, di makaya mo dito. Di isugang Boy Palpak ko to. Kaya isugag yung bulpalpak. Patuoy ka rito dito. Patuoy ka. Wagi muhatag. Wag matag. Isko ko ingon siya, Maldito, ingon pa maldito. siya pag istorya pa Isog. ikaw ko napatuon. O gusto yung tama basta, ngayon, basta. boys. Few moments later. Lingkuon dato. Lingkuon sila og Dahil lisod siya pa sa baruganan nila dato. Amo pa dito sabot og mayo. Aron gibuhatag og boys. Pero ikaw may patuon dito. Ikaw pa ngayon. Sa pag-unsa pa kuno ka bakal. Ha? Panahon na gini magamit na kuning akong pinot. Oh, maana yun. Ano yun? Kay lisod na nga sila di na ilhon. Nakita mo Dato gibal Boy Palpak isugang yun. Wagi sa kibaw nga. Ako ang jurisdiction ng iya gitukuran sa tirahan. Ah, grabing isugag, ihagit pa Isugag. ganini. Ewa, ulang na sa isog. Ngunang, kung atuon na mo sa dato. Pinahanglan naging gamiton Sinugo na akong nini. tapos. Kumita ito, nagamita ito. Pinahanglan naging gamiton ako ang akong kagamhanan kaya. O, kana. Mas maayo na. Uy, Kamaw na itong buhaton. ko. Sir, kita sa ako. Kami una. Sige, simot po, simot. Anong my loves, basin niyo mo balik to si Dato Bakal dire ang mga kauban sa mga kauban. Isip lang ko ha. Ari bitaw to. Mo gina ko. Ayaw mo kadlok. Kay kamo mo dako katungod ni inyong negosyo. Ayaw mo hanok, di ako. So, nga, pa ako ko gina. Nagkamo rin bahala ni. Tambali. Wala ka suka kay babae di ako di magsilbig. Oo, sige. Imo Pa ako din ako. Ngising mo namin. Ah? Na, Mahingi po. grabe ni kusugahin mo pakpak mo pa yan eh. Ay, sige, sige. Ano eh? Sa ato pa, isog ka no. Oo. Ano mo re? Isog ka niya, di dyo madlok. Di ayaw kalisang. Ako'y bahala. Sige. Basta mo re. Yan na. Ang amuan na na. Sige, dato. Ang gisala. Boy Palpak! Ikapila na nila kung balik mo dire. Giingnan ta ka nga magbuhis ka sa among lugar. Kay kami maoy gobyerno din hinapita. Nganong kamo may mangayog buhis? Unsan may kapuslanan sa gobyerno? Inyong lang yatakan ang panggobyerno sa pamalawan. Kami ang gobyerno! Tungod kay balaod ni Gikan sa Ginoo ang among tuman. Ang inyong balaod, gasa mo napita, bukira, wali gapi-apil niyo na ang poblasyon ng balaod. Amo ning lungsod, amo ning lugar, amo aning jurisdiction dire. Ako ang Dato Bakal rin napita. Ang panggobyerno dili pwede yatakan sa Dato sa bukid. Kisa man ka? Isugas ko tanod. Ako, usa ko ka naa sa panggobyerno. Dili pwede yatakan ng mga balaod sa gobyerno. Okay, usa ra ta. Ikaw o ako, mao pero ikaw assistant ra ka. Kay ako ang gobyerno dire. Ako may tag-iya o may lumad ano yung ta. Dili na hilo nga kamo mumubarog dire. Isuga. Ayo, ay mo katas. Hoy! Imo magana si Pita. Ay mo katas. Hoy! Tap! Ay, tap! Ay, andira ka! Ang gobyerno ha! Ha? Agay!